So, hello guys, welcome back again na nasa taani. Well, dugi na jud kay ko nag-upload aning podcast ining Storya-Storya diba because dagagwato nun busy or gitapol lang jud ko. But I think atong last upload is 2 months ago, which is October. I think sakto ba na akong part 4. Yeah, I think October pa gid. So, hello guys, good evening. Today is December 14, just a few days na lang para magpasko. And then napadjay pa do nga bagyo karon, which is bagyong Odette. So amping-amping mo diha guys sa mga nasa bukid or duulo sa dagat kay kusog-kusog daw din nga bagyo daw kay may gid daw ang Bisayas. Di lang kay nasa Visayas kundi kung naka sa Philippines, sa baka. So amping-amping ta guys, ready lang ta kay wata ka ba unsay mitabo aning bagyo. Kusog jud kay na siya nga bagyo. But anyways, my topic today will be about Air21 issue or Air21 ug DFA issue, which is daghan na kay siya nang reklamo karon kay if magkuha ka og passport or mag-renew kag passport, which is moagi kag DFA pero gi-close nila ang DFA last year pag start sa pandemic, I think. So dili ka makakuha og passport, di ka maka-renew. So ang gibuhat nila is nag-schedule ka. So mag-schedule ka na last year imuhang kanang si tawag ana mag-process ka na in the next year na, which is karon nga year 2021, which is gamay ra limited na kayo ang slot. So gitry na mo ato dito sa SM kanang mga agency bitaw diha about mapalit kag ticket. So gitry na mo diha sila nga full na daw. Wala na sila lain slot kay last year pa sila dag slot. And then nagtry mig pangutana sa mo ang nga kaila, which is nami family friend nga kaila nga agent siya ana sa I think sa airport or something. And then gatagan mi nag-schedules kay supposed to be by karon December. Plano unta mi mga larga. And then kailangan mig passport. Ang passport nako og sa kumanghod is na expire man, so kailangan mi magpa-renew. And then that was already September man siguro or August nga kanang nangita mi og lain, which is natagan mi og slot sa amo ang kaila nga yung gislot na mo is October 19. Basta mga last week of October na ato sa SMC side kay naman sila bag-o gi-open nga DFA dito. So if amo ay renew raman, so dili kay siya hassle, dili di pre sa kanang magkuha ka og bago passport, which is daghan kay requirements. Ang amo alang is I think ang old passport nimo i-present nimo kay ilahang kanang ilang lungagan para di na magamit imong passport, and then birth certificate man siguro. I think kalimot na ko ato. So gatagan mig schedule ato. So September may nag-contact, and then by October last week 19 to make SMC side nga atagan kay schedule na, which is among schedule is 1 PM 1 or 11 kalimot na ko ato. But niadto mag si said ato by October, and then naghan kay tao kay mo pamugid pag open nila gid sa DFA og balik nga daghan kayo kanang nang-expire nga passport or magkuha ba kag passport. So daghan kay to nagkuha. So pag human nato dugay-dugay gid siya kay taas man kay ang linya. Murag i-interview pa kag first nga agent, and then ikaduha mo na ang final kanang picturean ka, mag-file ka og tanan details nimo, imong address, imong age, imong sex, or tanan like personal details nimo para sa imong passport. And then which is tagan jud kay tao dugay jud kay minhuman dito, like ang nakapait pagid kay since akong manghod is minor man nangita sila og birth certificate sa niya og sa akong mama, I think. Kay dapat kuyugan man ka og kanang adult if mag-renew ka og minor or magkuha og passport. So gingnan mi sa katong manager dito nga
anang hatagan na daw migla instead, which is dili ni miginahan ana kay dugay na kayo, mas madugay na pud. So ang gibuhat sa mama is niuli siya og seaside padung Lapu-Lapu, and then nabalik siya dito mga alas 5 na or hapit na gid alas 6 kay basically ang cut off time nila is 6 PM man siguro sa seaside. Pero dapat humanon man daw nila tanan kay by schedule man daw na, so daghan kayog tao dito, so dapat humanon nila dito. Ang tanan nga na-skeda ng adlaw is sumano nila, so nautana sa ko sa guard kanang unsa mo oras mahuman dari. Ang akong adunggan ako sa guard kay mga 11 or 12 na daw sila nahuman, which is dugay na kayo na kapoy na kayo na nga kuan ba dugay kay dapat humanon gid daw nila ana nga slot kay by tomorrow na po na ilain nga daghan na pud nga tao which is naka-sked na sad. So humanon sa daw na nila, dapat ilagi ng mahuman gid tanan tao. So mo to nahuman, nibalik ako nga maglapu-lapu, nangita sila birth certificate or unsa ba to lang ipangita, din nibalik sila, which is ako is sayo ko nahuman kay kanang nag-unama ko nila. So nag-standby ako dito for like almost 2 hours or 3 hours tuk-tuk sa seaside ako doon nabuhat. And then nahuman na to tanan, and then ilang giingon is ilara door to door delivery, which is kato imong gibayaran is rush to siya. So mahuman to siya like less than 3 weeks siguro kay one week ang pag-process, and then one week sad ang pag-deliver sa Manila to Cebu, since Manila man i-process ang passport. And then so naghuwat mi ato by November. So nabta na siya like ang nakabutang sa Air21 is nahuman na gid siya by November 1st or 2nd week. Pero mga November last week ato na ay ni-contact na ako og sa akong manghod, which is nakabutang ang una to is na ni-contact na ko November nga Air21 nga tagan ko og tracking code or tracking number, which is imo na siya i-track dito sa Air21 kay naka Air21 man sa una LBC daw na sa DFA. And then I don't know pag start sa pandemic ni barin sila og Air21, which is wasa ko kabaw nga no. Masayo na to if LBC ilang gitagan ko lag tracking number, pero akong manghod wala. So ang kanang tracking number ako na i-track dito silang website, may bawaan kung asa na ako ang passport. So pag humanat akong gitrack, so which is naka siya sa Parañaque, kaya sa Parañaque man daw sa Manila man daw ang kanang ang pag-process sa passport. So okay ra ko, and then by next week ato or the next day or next week ato na ni-contact na ko, which is dili siya taga DFA. Wako ko ba if di ka DFA to siya, pero ni-text to siya nako nga, "Hi sir, kanang this is from the kuan daw regarding sa imong passport." And then wala ra sa go. Then pag ugma ato nitawag siya, mangayo siya og 150 pesos for the rerouting daw, which is wako kabalo nga nung ma-reroute. Akong gi-check ang details dito pag human ako process sa passport sa seaside, which is okay man gid sa ako aging address. And then niya na siya nga nasayop daw ang address, which is sakto gid ba ang ihang first kanang ang block ko ang lot na mo kay subdivision man na mo. So block na lot blah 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 nya kanang sakto ang first, and then pagka last ato ningon siya nga by sa Cagayan daw. I don't know if unsa na to, basta di ko kabalo anong na usab to siya nga address. Ako kabalo if sa DFA to or sa Air21, wala jud ko kabalo, pero nitawag siya mahiro siya 150 pesos, which is wako kabalo nga mga pa sila rerouting di man na sa ako nga nausab ako ang address tungod kay sakto gid akong pag-check. Dili pa gid na maon, nikatawa pa gid siya, na pa gid siya 1,500 haha, which is sa tawag ha. And then joke ba to sir, 150 pesos ra bitaw, which is fishy gid siya para abi na ko sunog to kog scam to, which is nisulti ang pud siyang pangan, this is from Air21. And then nagsigira siya og tando, which is bago pa man sa gumata ato kay nitawag siya mga 9 or 8 sa buntag, which is nagtuo kog scam kay mo lagi ka na magpabayad pa sila nga. Imagine door to door pagid ang kuan ha nga, mo na pagid sila magpa-reroute, which is wako kabaw nung nasa aga ko akong address. So mo ton siguro kog tando bla bla bla, yes nga by the time nota na siya nga when daw na ko i-send ano siya nga dapat within this day daw. So akong gibutang ang tawag, ni text siya na ako, ihatag siya ang details, which is 150 pesos nga ihatag ako ang kanang bago daw nga bago nga address.
which is wasa ko kabaw, so wala rasag ko. Abi na kong scam, so wala na ko tagda, wala na ko. Then pagkasunod na po atong adlaw, naa na po'y lain ako ni text or ni tawag, which is ako na pong ipasagdaan. And then nagsunod-sunod na hantod by next week, upat na ka numbers ani text nako or ni tawag, like grabe. Then wala pa joy, like okay ra if na ay ang text nako is sa Air21 gid mismo, or kana ang number gid bitaw kay na ay Air21 de para ng kanang random bitaw number, so magtuod jud kag scam, di ba? And then wala sa ko legit details niya, nihatag siya pangan pero wako kabaw if legit man siya nga tawo sa Air21, musaligan mo ko ani niya or ambot lang. And then atong gistorya andre sa passport pagid, which is if kanang passport is grabe mahal gid kana if ila na ibaligya sa lain tawo, kay mo na ganahan ambot lang anong mahal kana siya, grabe ka nag details ang passport. So mo to by the end of November kanang ni-report nako sa Air21, which is sa ilahang customer care service. Kaya dit akong gitrak akong kuan, abot siya og Paranaque, and then abot siya og Isabela. Gipadala gid nila og Cagayan, abot lang ano wadyo ko kabalo. Giun sana nila pag usab ang address ana. And then mo to ni anak ko sa akong mama nga ay ni email ko ko sa customer care. Akong gisend ang tanan katong upat ka numbers ni chat og ni text ug ni tawag nako nga legit ba ni sila nga mga number, or legit ni sila nga katong gihatag nga pangan, kay mobayad ko 150 pesos just to reroute sa akong passport. Kay importante gamito na nako by December, kay dapat by December by the end of the year mularga mi. So mo to ni-email ko nila, then wala gid sila ni-reply, like no response. I don't know why. Di jud ko ganahan og mo to bati kay kong pananaw sa Air21. So mo to by the next week ato ni adto mi og Air21 among gi-search sa Google, which is na SM Ayala na ay sa Talamban Banilad dapit, pero sarado na sa SM ug Ayala. So amo gi-try dito sa Banilad, which is sa Banilad Town Center nga na Air21 dito. Pero ang gingon sa Air21 dito is naada Air21 sa Lapu-Lapu, which is wako kabalo kay wala man nakita sa Google or sa Facebook. Ang Air21 Banilad is kono daw na siya kanang padalara dito. So mo to nibalik ni by next day ato ni adto mi og Air21 Lapu-Lapu, which is na siya sa airport ra dapit. Kaya nagtapok sila dito mga kanang mga air courier, air service unsa pa na ni DHL, mga unsa pa nang ipampadala by air ana. So mo to giingon na mo didto nga gireklamo na mo didto, which is natabangan mi niya, ihatag nako ang details katong ni text nako, tong first ni text nako og ni tawag. Kato daw nga pangan is legit daw to, which is mao gid daw to ang kanang tig manage gid daw tanan sa passport. So gingnan ko niya nga okay ra daw if mobayad mi didto. Pero nagduha-duha mi kay namon sad mi kaila sa Manila, which is akong igagaw nga pwede ra ba daw ipakuha dito among passport like directly sa Paranaque para safe siya, diba? Kanang mas dali pa man siguro kaysa among ipakuha dito kaysa ipadala dere, which is usa sa nasa among plano. Pero nangutana gid mi nangita mig background check if kato siya nga bayhana, babae man ang pangan, if legit gid ba to siya nga ang Air21 man gid ang ningon, or basta naman to nitabang na mga manager kid, so rag dugay kami naman dito ana sila legit to sila nga legit to siya nga tao, which is modo to tig manage sa tanan passport sa Manila. So mo to ningon ko nga Ito ningon mi ni mama nga so unsa man kanang mobayad na lang taniya or ato ipakuha tong passport kay sa ko man og sumanghod ang sumanghod kay napo dito sa Paranaque na stock up sad. And then swerte sad nga namin ni duol dito nga taga Air21 siya nga taga Samoa ra sad silingan ra namo. So willing daw siya mo deliver if ever ganin mabot sa Cebu ang mga passport, willing siya mo deliver sa Samoa. Which is okay ra sad kay nakadungog man siya namo kay dugay man jud na human dito sa Air21 nga airport sa lang opisina. So willing daw siya mo order ay mo deliver sa mong passport kay taga silingan naman sad mi, so urag mausa ra ba ni kulo niya. So mo to nakaila sa mi nang utana mi about sa mong issue nga about ana blah blah blah. And then by December 1st week naka-decide mi nga bayaran na lang to namo siya og GCash kay by GCash man on 50 pesos yang ipangayo. And then mo to gibayaran na mo, and then ang una naabot isa sa akong manghod kay namo sa Paranaque, ang ako kay na sa Cagayan nabot gipugos ko nila adto Cagayan. So ang nauna kabot kay sa akong manghod is dali ra man siya mabot kay by air man pud siya nga
kanang pagpadala kay Air21 man. So then ako ay nabot mga almost second week na sa December, which is dugay gigi siya. Then na-search na nako ang kanang Air21 nga issue og sa DFA. Daghan na reklamo ana, like nangasaag daw ilang address, like dili lang day ako og sa manghod, like tanan gid tao nga nag-renew og nagkuha og passport. Ilahang passport nangasaag daw, nabot og Cagayan, nabot og asa pa na mga bot, basta dili daw direct ilahang kuan. And then sa una daw LBC daw na sa Air21 sa DFA. And then mas dali ra daw to kay syempre LBC dugay na ba nga daghan ba na sila og kanang branch sa lain-lain nga lugar nga kanang dili bitaw ka ilado. So mo na mas sayon siya nga, mas masaligan siya. So pagkaron na doon nga pandemic, nag-start sila og Air21, which is wa daw sila kabalo nga ni downgrade sila og LBC pa doon sa Air21. Nabasa ra na ako sa Facebook. Daghan na jud kay nang reklamo na about Air21 nga dugay daw kay ma-deliver nga ang uban daw kanang di daw makontak, wala sa tracking number. Like ma-search na ninyo sa Facebook, like i-search ninyo Air21 passport renewal or Air21 mismo. Manggawas ito mga topic about Air21 nga kanang issue nga tungod ana dilan day ako naka-experience ana nga nangayo sa lagkwarta na pagid uban nangayo pagig mas dako nga abot og 2,000 3,000 na urag pangwarta na gid daw ba ang ako alang bali ba giunsa man na nila pag-usab ako ang address nga akong gi-check og maayo before ko nihawa kay dugay kay kuno man dito sa seaside ingnan pagigod dito sa katong sa final nga kuan nga sa final na gid nga interview nga sir paligog check sa imong address paligog check sa imong name sa imong details if sakto ba, which is correct gid siya ako ang address direct gid sa ko ang mga balay. And then pag ni tawag na or ni kuan ako nga nausab daw ako nga address, like ano mo sa pa man ang address nga ipabayron pa ko 150, like imagine na nagbayad na mig door to door, which is rush pagid to ha kay kailangan na mo by December kay mo larga lagi mi. And then pabayron pagid mig extra 150, like inani mo gud if sa Shopee mo gud or sa Lazada, if masayop na ang address mo ha wala kay bayaran nga rerouting nga ang rerouting nga na is shoulder na sa seller kay nasayop sila og deliver. Diba? Kaya if sakto imo ang address ha, if wala ni magiusab. And sa Air21 is di lang kay day ako pero daghan po dagid na issue ana, like napuiwan taga Cebu, na ito guban taga Mindanao nga nangalain daw nga babayaron lagi daw sila. Now akong na dudahan ani is either sa DFA na or sa Air21 nga gatunga na sila anang gipabayad nila para rerouting. Wa jud ko kabalo nga no, pero if naaman lang kay mga nagtrabaho diya sa DFA or sa Air21, please paki-explain lang gid in town kay labad ka sa ulo ang mag-claim sa imong passport. Mura kag kanang nagsakto nagbayad na kani minimum okay na, pero after like a month or like a week makulbaan pa ka kay ikaw pay problemahon ngano daw nasayop imong address, like ngano man na like imagine nag-order ka og like nag-order kag chicken sa McDo nya ang gibutang nila dito day kay kanang burger nya so wala kay lain mabuhat ana kay ang nakabutang sa resibo burger man so dili chicken, so mura bitaw ginana bitaw nga situation bitaw nga pabayron na lang kag lain para daw ana, like something fishy lang gid nahitabo sa DFA ug sa Air21. Like I don't know ha, like feel gyud nako nangurta na gid sila, grabe na gid lang pangwarta ana. Ilan ang gitik advantage kay daghan kay tawo nagkuha og passport, labi na karon nga daghan na kay og mga travel ang mga tawo. So wala na akong issue karon tungod sa Air21 ug sa DFA, pero nabot na mong passport sa akong manghod safe origin naman tinuod man gid mga ginaw din complete lang details. And then ang lang is please lang in town Air21 DFA pagtarong mo sa inyong trabaho in town, ayo mo anang pangwarta ingnon pa ninyo nga masayop man gid ang kanang ang address, diba? So I think mo gina pinaka biggest issue karon sa DFA o Air21. Pero if naa man gani diha nga nagtrabaho or namoy kaila, please lang paki-report ng Air21 sa Parañaque or sa Manila or asa ba na. Okay, grabe nagigilang pangwarta. Pero yeah guys, mura gito ako ang issue, like garant mo ko. Kay grabe jud kayo ang grabe jud mi nahasol sa among di lang kay ako pero sa akong pamilya nga tungod ra ana
tungod ana nga passport bitaw, then passport atong istorya na, that's a valid ID, government ID. And then tungod ra na mga wala mga deals tungod lang na issue. Pero that's my podcast for today, guys. Mura na siya rant, Pero yeah. Thank you day, guys, for supporting my channel. We have reached 70 subscribers. And then thank you sa mga tanan ni support. And then tanan nga ni follow gyapon ako or ni subscribe, labi na wala na ko upload. And then I'll try uploading siguro. I'll try lang yun kay murag busy jud kay ko or wala lang jud ko time karon mag-upload og video, wala lagi ko time mag-stream pero I'll try nga mabawi jud ko since our last Storya-Storya podcast is from 2 months ago, from October. So I'll try to upload this week if makaya. Pero that's it, guys. If you like more content like this, if podcast, please comment down unsay ganahan yung topic sunod. And then if you like, please subscribe na lang gid and like to my video if naganahan ka. And then I think I'll be uploading more content like from my stream. Ako i-try because as you can see nga nausap na ko ang camera. I'm using my webcam right now. It's a Rapo. It's from Rapo, kalimot ko, but ako nakita nis mo upload siya 60 fps, which is okay ra. Pero ako i-try o upload gid kay rag akong last upload is 1 month ago, which is akong travel vlog katunang laag mi sa Luan. And then akong last nga Valorant gaming upload is from 2 months ago, then sad. So okay. Dagkag nitabo karon nga year, especially hapit na human ang year, diba? So naka-build ko sa akong own keyboard, which is akong ganahan. Then nag-upload ko sa akong setup. And then naka-reach ko sa ako ang goal karon nga year, which is ma-plat sa Valorant, which is happy kay ko. And then nagdagan jud kay nitabo, pero I'll try, if ganahan mo guys, maghimo og video sa ako ang keyboard, which is akong nag-stream ako ato, pero like ang PLDT ato kay rog nagbuang-buang bitaw. So ako i-try og upload or edit. If ganahan mo guys, ako i-post sa akong YouTube or sa akong Facebook. And that's it, guys. Pag-amping ta karon kay napadua nga bagyo. And then ayaw mo kumpiyansa kay napa ang COVID, especially nga nada pa day Omicron or saan na pag-pronounce. Pero mag-amping ta kanunay, guys. Di ta magkumpiyansa. Dili ka big clear na ang Cebu or Lapu-Lapu, gamay na ring COVID, dapat mag-amping gipunta. And that's it, guys. Thank you for watching. Like, salamat gyud kay pagtan-aw karon kabo kung nag-rant jud ko nga video, pero thank you very much, guys, and see you in my next video. Bye bye.